Ayay ka. Ah! Nagtiit. Uy! Apa? So welcome back. Amin na be. Chok. So mga lods, kini na. Mga siya mga lods. Oh. Boy ko ako pa. Ang tao ko. Lasa ni mga lods tao ni siya kan. Muli. Butang lang jawa pag anak ko. Ako na boy ko papa. Ako na boy ko papa. Pa. Tang-tang. Tang-tang. Yobo, kasabot tayo ito kung papa niya mo. Kasabot. Ah! Tukano kamot mga lods. Ah! May mga lansa na ko mga lods kay mga original. Bena po pa. So, paantanin mga lods. Kung lansa magod mga lods kay mga taya na. Papa. Papa. Papa, bena papa. Pa, ang bena papa. Ang bena papa. Papa, guman. Lansa mga lods. Papa, guman daw na di mo anak papa. Yung daw si Butchok. So, mga na yung mga lods. Kandos sa bugas. So, pero kana akong gibuhat mga lods, backjob ni. Dili ni dawaton ni Papa kung makita siya ni. Dili ni dawaton. Pero katong dili jud kabalo, makaingon jud niya good na pero sa ako lods, murag backjob ni. Kaya kani mga lods oh. Kaning kilid niya dire wa niya masulod, wa man ako masulod tarong. Tapos diri wala na ko matarong ukan pero nalock siya pero dili ingon nga lock jud. Tapos ang iyang kuan diri mga lods giring-giring. Isa mo butuan mo gud lods na mi dakong tubo niya muti among lubag dito. So wala pa ko tubo akong gimano-mano mo lods muning ngani siya. Giring-giring. Pero okay apon lods. Nakabuhat na ko oh. Mo ni siya mga lods oh. Kando sa bugas mga lods. Oh. So baligyan ako ni mga lods. Dito sa amo baligyan ni Papa ni 65. Pero dire sa ako 45 ra mga lods. Mahal kay sin, barato baligya. Kung tagay lang palit ko. Gilan siya yapong gamay. Oh, mo na mga lods, okay na. Ano na?